May adlaw, mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus. Karong adlaw magapadayon ko ta og hisgot sa ikaduhang yugto na sa atong pagtulun-an mahitungod sa paghatag. Na akong gipanguluhan, the excellency of giving. Sa Binisaya panahubad, ang kahalangdon sa paghatag. Sama sa akong gisulti sa nilabay, maghisgot ganita og paghatag, gamay ra jud ang ganahan niini nganuman tungod kay ang kinaiya sa tawo, natural na kinaiya, unsa man. Selfish manggudta, mo na ang normal na tong kinaiya, daluta ug hakugta, busa daghan jud ang dili ganahan, kay unahon man nato ang atong kaugalingon. Katong karon pa lang nakadungog sa akong sermon diri, ako kamong giauhag sa pag-adto sa akong YouTube channel, ubos sa ngalan Mile7, MYLC7. Apan katong namati sa akong sermon diri sa simbahan, ayaw lang mo pag-una, paghulat lang mo na ipasalida diri sa inyong simbahan. Karong adlaw usa na ko tukion ang sunod na serye tuguti sa akong storya sa numero 1 nga babag sa paghatag. Naday numero 1 no? Ngano ang kasagaran tao bisan pagani katong naa sa simbahan sa mga gitawag og Kristohanon, lisod man jud ang paghatag ug gamay ra jud ang muhatag. Kaning kinaiya na manggihatagon, gamay ra jud kayo, unsa may rason ni ana. Karong adlaw ato na siyang hisgutan. Dili ni siya kahibulungan no, kita ng mga tao, natural jud na sa atua na kinaiya ang pagkadalo o pagkahakog. Kaning pagkahakog, hilabihan kayo ni nasala. Mauni ang gamot, ngano na lisod kayo muhatag. Ang pagkahakog mo hinungdan na sa Pilipinas, grabe kaayo ang korupsyon. Og dili lamang sa Pilipinas, sa tibuok kalibutan, naghisgot ang 1 Timothy chapter 6 verse 10. Basahon nato. Kay ang gugma sa salapi, maoy usa ka gamot sa tanang matang sa kadautan. Ug ang uban tungod sa pangandoy niini, nahisalaag gikan sa pagtuo ug naduslak sa ilang kaugalingon sa daghang mga kagulanan. Obserbahin ninyo ni akong gi-highlight, pangutana, unsa ang gamot sa tanang matang sa kadautan? Ang gugma sa kwarta, sa salapi. Dili kwarta dili kwarta lamang, kung dili gugma sa kwarta. Dako kayo ang kalainan sa kwarta lamang versus sa gugma sa kwarta. Ang kwarta importante kayo ug magamit sa ni ang kwarta para sa kaayo. Apan ang gugma jud, gugma sa kwarta, mauni ang gamot na perti kadautan. Ngano man, unsa may gisulti diri, tungod sad sa pangandoy, daghang kay mga tao na nangandoy na madato, nangandoy na makwartahan, mangandoy ug mao ni siyang pagpangandoy, mangandoy na gali ka ug mapokus ka, gugma na siya. Ngano man, kay kung napokus na imong kagalingon sa sigig pangandoy na makakwarta na madato, gugma sa kwarta na kana. Balikon nako, walay dautan sa kwarta. O kung ang dato, kung dato ka, apan kung ikaw ang imong hunahuna, permi na lang sa kwarta, tungod kay ang imong kasing-kasing puno sa pangandoy na madato, aron mahayahay ang imong kinabuhi. Ang tawag ni ana, unsa? The love of money. Gugma sa kwarta. Mauni ang hinungdan nganong daghang kawat. Daghang kidnapping, daghang nalulun sa sugal, daghang pamilya ang nabaon sa utang tungod sa credit card. Kaning credit card, mao ni siya negosyo na nilambo jud ug maayo tungod sa kini sa usa ka paggitik sa kinaiya na kahakog. Gitawag ni og gugma sa kwarta tungod kay kini, unsa man ni, usa kini ka idolatry. Tungod kay kini nahigugma ka sa kwarta, ug ang tao na nahigugma sa kwarta, bisan pa ibutang nato na dedicated kaayo siya na Kristohanon,
mawala ug mawala jud na iyang gugma tungod kay ang gugma sa kwarta makapawala sa gugma sa Dios. Basahon nato ang Matthew 6 verse 24. Walay usa nga mga lagad ug duha ka agalon, kay dumtan niya ang usa ug higugmaon niya ang usa, ug higugmaon niya ang usa ug tamayon niya ang usa. Dili ka makaalagad sa Dios og bahandi. So klaro kayo dili ka pwede magalagad, dili ka pwede na duha ka agalon na ang una ang bahandi o kwarta og mangalagad ka sa Dios, dili na siya pwede. Daghan kayo ni na kinaiya karon na ganahan madato, naganahan ka madato, mauni kasagaran jud ang pangandoy sa kadaghanan. Ang madato, paningkamot adlaw-adlaw sa imong trabaho, apan ayaw huna-hunaa aron madato ka. Kung himuon kang dato tungod kay katuyuan na sa Dios sa imong kinabuhi, apan wala siya magsugo na ikaw mangandoy na madato. Moingon ka na ako karon, hunong ra good brother my leaks, wala na lagi ta sa topic sa paghatag. Nganong nagisgot man ka karon og pagkahakog? Paminaw mo dako kaayo ang kalabutan niini tungod kay dili ka kahatag kung ikaw piniriso sa imong pagkahakog. Sama lang ka nagsulti sa usa ka adik o palahubog na ayaw na pag-adik-adik, ayaw na paghubog-hubog, makadaot biya na sa imong atay. Sa tanaw ninyo, mutuo siya nimo? Dili, nga naman, wala nimo gikuha ang ugat sa iyang addiction. Unsa may ugat siyang addiction? Mausan na siya, ang ugat sa dili manggihatagon kay greed, pagkahakog. Ang lain porma niini gitawag ni og the love of money. Kaning pagkahakog tanan tao sa kalibutan apektado niini. Greed is systemic and grafted in our very lifestyle and culture. Naa na jud ni sa atong kinaiya, sa adlaw-adlaw natong buhat, naa jud ni ang pagkahakog. Nay usa ka tawo na niduol kang Hesukristo nangayo og pakitabang sa Luke chapter 12 verse 13 atong basahon. Karon, di ay usa ka tawo sa panon nga miingon kaniya, magtutudlo ingna nga akong igsuhon na bahinan niya kanako ang kabilin sa akong pamilya. Nakita ninyo diri? Naay pakigsumpaki sulod sa pamilya tungod lamang sa kabilin, tungod sa pagkahakog, bisan ang kaugalingong pamilya tikasan. Kaning pagkahakog na kinaiya, mutubo biya ni siya. Musamot ni siya kagrabe kung imong patuyangan sa imong gusto. Mauni ang hinungdan na ang tao wala jay kakuntinto tungod sa iyang pagkahakog. Palit ko og iPhone 13. Sa sunod tuig kay naa na po'y iPhone 14, palit na pug ka. Unya sa sunod tuig na pod kay naa na may iPhone 15, palit na pug ka. Ay, nindot manggod ang features ni ana. Gusto di ko makaako ni ana. Naipangutana sa usa ka bilyonaryo ba? Unsa may makatagbaw nimo? Lain na pod na bilyonis. Unsay pasabot ni ana? Walay katagbawan ang kahakog. Mauni ang hinungdan kung ikaw gani. Dato, kamo mga dato paminaw mo. Dako kayo ang tentasyon sa pagkahakog kay mapalit nimo ang tanan nimong gusto og sama lang na imong gipakaon, imong gialima ang imong pagkahakog kung imong patuyangan. Pagbantay mo aning kinaiya sa pagkahakog. Kung ang inyo ganing girlfriend na babae, magsigi gali belmoko. Unsa man ang belmoko? Belmoko nun, belmoko niyan. Agoy timailhan na sa kahakog. Mga bana, ayaw patuyangi inyong asawa sa ilang gusto. Wala ko ni sulti na dili ninyo palitan Ayaw lang sila patuyangi kay imong gipakaon ang ilang
pagkahakog imong gipatubo. Mga ginikanan, ayaw ninyo tagai sa tanan nilang gusto, nadulaan aron dili mo lambo ang ilang pagkahakog na kinaiya. Maupod ang inyong kagalingon, bisag napamoy kwarta, ha? Ayaw patuyangi ang inyong kagalingon, ang sakto na pulong ana kay kontrolaha. Mintras naata sa unod, nagpuyo ta sa pagkahakog. Kitang tanan, naay kahakog apan daghan ning klase-klase na level. Ang pagkahakog na level 1, na level 2 na pagkahakog. But pasabot, nagsigi ni siyang taas kung dili ni mo pugnan. Bisan pa ang mga pobre na adyo'y kahakog, apan dili lang kayo mulambo tungod kay wala sila'y kwarta sa pagtustos patuyang niini. Sa asang punto mamatikdan maayo ang pagkahakog. Sa asang punto mamatikdan maayo ang pagkahakog diha sa iyang pagkadalo. Ang tao na dili manggihatagon kay dalo ni siya na tawo. Ang tao na dili muhatag sa simbahan kay dalo. Dili ni siya binuang mga igsoon. Wala mangukoy daghan kwarta, brother, uy. Pero na ako'y kwarta para palit ra jud sa among panginanglanon sa balay, para bayad sa kuryente, para bayad sa tuition fee. Lagi, pero walay joy nabilin na extra. Maulagi na akong but pasabot, Dalo ka kay mas gipasulabi nato ang atong kagalingon kaysa Ginoo. Mas prioridad nato ang atong kinabuhi, ang atong pamilya kaysa Ginoo. Grabe sad ana, brother Mylix. Uy, musabot ra siguro ang Ginoo. Uy, wala man ko'y halos panggastos sa akong kagalingon. Pamati ako ninyo, ha? Kinsa gasulti na ang pagkakristohanon sayon? Kinsa ang gasulti na sayon? Dili ni siya sayon. Perti kalisod. Ang pagkatinuod kay imposible ni na mahimo sa tawhanong kusog. Unsay gisulti sa 2 Timothy chapter 3 verse 1. Atong basahon. Apan hinundumi kini nga katapusang mga adlaw moabot ang unsay moabot? Kalisdanan. Moabot sa panahon sa kinabuhi sa katapusang adlaw. Kanusa ang katapusang adlaw? Ang katapusang adlaw mga igsoon karon. Karon sa imong kahimtang lisod na kayo ang kinabuhi. Lisod na kayo ang kwarta pangitaon. Lisod na gani makakaon tungod sa grabe na kalisdanan. Karon unsa may mahitabo? Kung grabe ang kalisdanan, unsa may mahitabo? Basahon nato sa verse 2 ang sumpay. Kay ang tao panahon sa kalisdanan mao ni mahimong mahigugmaon sa kaugalingon. Tanawa ra, panahon sa kalisdanan, musamot ang kinaiyang pagkahakog. Mao na ibut pasabot. Mahigugmaon sa kaugalingon, unsa pa? Mahigugmaon sa salapi, hambugiro mapitason, mabutang-butangon, dili masinugtanon sa mga ginikanan. Natural man na sa atong kinaiya panahon sa kalisdanan, atong unahon ang atong kagalingon. Klaro kayo na, panahon sa COVID bitaw, na dili na masiguro ang kinabuhi. Kinumdum mo, ang kinaiya sa tao, misamot ka pagkahakog. Ako dili ni sa paghambog mo, kumpisal ko ninyo, nakigbatok sad ko sa akong pagkahakog. Mud kay, gikuha man gud ang akong overtime, o grabe na pud kaayo ang inflation diri sa Amerika. Sa sugod ang akong house insurance is 2,100 approximately, kauman na doble siya to 4,600, o karon ningon na sila na ang imong renewal is 7,600. Grabe na jud. Pero mao ni mga igsoon, ang kasagaran man gud nato lihok kay atong kuhaan ang atong paghatag sa simbahan tungod kay naglisod ta. Diri na nako na amguhan di ay na unsa kasayop ni na pagbuhat. Imbis karon nato mapakita samot ang gugma sa Dios pinaagi sa paghatag, ato na noong paubsan ang atong paghatag. Mauna walay mapili nato kitang tanan nakigbisog aning kahakog.
Pamatiya ko ninyo ha, unsay gisulti sa Biblia sa Matthew chapter 10 verse 37, ang nahigugma sa amahan o ginahan, labaw pa kanako. Kung ikaw nahigugma ka sa imong pamilya, labaw pa ni Kristo. Unsay gisulti diri? Dili ka takos kang Kristo. Og ang nahigugma sa anak nga lalaki ug babaye, labaw pa kanako. Unsay gisulti diri? Dili takos kanako. Wala ni nagpasabot na dili na to higugmaon ng atong pamilya. Wrong. Higugmaon na to ang atong pamilya pag maayo kay mauni ang sugo sa Biblia. Ang gisulti diri, kung ang imong gugmas bisan pa sa imong pamilya, mulabaw pa gani sa gugma nimo ni Kristo, nandili ka takos ni Kristo. Maubitaw na ang kasagaran natong rason nganong dili ta kahatag og tithes or offerings or donation o love gift sa simbahan kay galisod ka ug tungod ni ana imong iprioridad ang imong pamilya kay mas gigugma nimo ang pamilya. Dili ka takos ni Kristo. Dili lamang ang gugma sa imong pamilya, kung dili ang gugma mismo nimo sa imong kaugalingon. Dili ka kahatag sa simbahan tungod kay galisod ka o kinanglan nimo siguroon ang imong kaugalingon. Dili ba? Padayon nung basa sa verse 38. Ug ang dili magpasan sa iyang krus o musunod kanako, dili takos kang Kristo. Sa ato pa ang una, kinanglan magpasan kag krus. Ang ikaduha, musunod ka sa iyang sugo. Morning duha. Kay kung dili ka musunod aning duha, dili ka takos ni Kristo. Unsay bot pasabot diri sa krus? Pag-antos ba? Kasakit ba? Oo! Mao na siya ang simbolo niya na. Pero dili lamang na siya. Ang simbolo jud sa krus, kamatayon. Sa ato pa, mamatay ka sa imong gusto, mamatay na ka sa imong mga damgo, sa imong mga tinguha na madato ka, sa imong kaugalingon. Dili but pasabot na dili na ka maskwela ha. Ang but pasabot ana na ang tanan sa imong kinabuhi gihatag na nimo ni Kristo. Ang ikaduha, musunod ka kanako. Unsa man na? Musunod ka sa iyang mga sugo. Dili lang kay mupasan ka sa krus, musunod ka sa iyang mga sugo. Sa sugo sa Biblia. Unsay sugo sa Biblia? Galatians chapter 6 verse 6. Ang gitudluan sa pulong, kinsa man ni sila? Kamo na gitudluan sa pulong diya sa simbahan sa inyong pastor. Pagpaambit sa tanang maayong butang. Pagpaambit kuno sa tanang butang. Unsa man sa inyong mga kwarta. Apil po na inyong mga kwarta. Ngadto kang kinsa. Ngadto sa nagtudlo kaniya. Ngadto sa inyong nagtrabaho sa simbahan. Sa inyong mga pastor, sa inyong mga elders. Ug silang nagtrabaho sa simbahan. Nagtudlo, nagsugo ang Biblia niini. Sa ato pa, kung dili ka mohatag sa simbahan, unsa man ka, wala ka nagtuman sa iyang sugo. Klaro kayo mga igsoon, ha? Baliko na ko, ha? Nagisgot ganita og kinaiya na pagkahakog, ana ata aning tanan, tungod kay ato mangguni siyang gimana na kinaiya sa atong naunang ginikanan. Ngano man ni siya? Makita nato ni na kinaiya gikan kang Adan ug Iba. Di ba si Adan ug Iba nagpuyo sa hardin sa Eden na puno sa dili maihap na prutas? Dili na sila kinahanglan na muantos o mutrabaho kay naa na ang tanan nilang gikinahanglan. Sulod sa Eden. Apan tungod lamang sa hunghong sa yawa, makita na to diri sa Genesis chapter 1 verse 1b, unsay sulti sa yawa, mao ba? Mingon ba ang Dios dili ka magkaon sa bisang unsang kahoy sa harden? Mingon ba gunang Ginoo na dili ka pwede mo kaon sa bisang unsang prutas diri sulod sa harden? Nakabantay mo? Ang taktika ni Satanas kay tistingan ka una kung ikaw nasayod ba sa balaod sa Dios. Umay na lang kay si Iba nakatubag sa sakto. Ingon siya sa serpente or sa bitin. Kay lain hubad sa serpent is snake. Dili oy, pwede ka mukaon sa tanang prutas sa kahoy sa harden, gawa sa prutas sa kahoy, taliwala sa harden, kay sa dihang mukaon ka, mamatay jud ka. Klaro kayo? Si Eve suhito sa sugo sa Ginoo. Apan unsay tubag sa serpente atong basahon sa verse 4. Apan ang bitin miingon sa babayi, dili gayud ka mamatay. Diri nagsulti og bakak ang bitin o serpente. Gihimo niya na bakako ng Dios. Og iyang tagaan og eksplanasyon og rason ngano kuno na makak ang Dios. Verse 5.
Kay ang Diyos na hibalo, sa adlaw nga mukaon ka, gikan niini, ang inyong mga mata mabuka, ug kamo, mahimong sama sa Diyos, nga mahibalo sa maayo ug sa dautan. Unfair kay nang gibuhat sa Ginoo, Gusto niya na siya radyo'y maalamon. Gusto niya na siya radyo'y ang kabalo sa tanan. Dili siya ganahan na i-share sa inyo, Grabe, no? Kabakakon ning serpente. Dili siya ganahan na i-share sa inyo, Unfair kayo ang Ginoo. Pamati ako ninyo, na ay tulo ka butang na nakadani kang iba, nganong nisupak yun siya sa sugo sa Ginoo ug iyang gikaon ang prutas na gidili. Atong basahon ang sumpay sa verse 6. Sa dihang nakita sa babay nga ang kahoy, una, maayo alang sa pagkaon, mo ni unang rason, ug nga kini makapahimuot sa mga mata, mo na ikaduha, ug nga ang kahoy makahatag og kaalam. So una, maayo alang sa pagkaon, ikaduha, makapahimuot sa mga mata, ikatulo, makahatag og kaalam. Unsay gibuhat ni iba, iyang gikuha ang bunga niini og nikaon. So klaro kayo, Una, maayo alang sa pagkaon, but pasabot lami kanon. Ikaduha, makapahimuot sa mata. Unsay pasabot kayo, nindot kayo tanawon. Ikatulo, makahatag og kaalam, makapabright nimo sa ato pa, makapahatag nimo og kabantog, makahatag nimo og gahom, because knowledge is power. Makalamang ka sa uban. Mao ni ang common kayo na strategy ni Satanas, no? Unsa man ni 3 temptation strategy. Ang una, pleasures of the flesh, mga kalipay sa unod. Mga kalipay sa unod, sa ato pa lami kanon, matud pa ni iba, sa ato pa unsa man ni siya paghatag katagbawan sa lawas nung kaibog. Unsa man na siya example na sex, money, comforts, and materialism. So una, nindot kanon, sa ato pa kini nagrepresentante sa mga kalipay sa unod. Mga adultery, sex, pangambit o fornication, pakighilawas, gawas sa kaminyuon, comfort, unsay ibot pasabot ani, ganahan ka na sayon imong kinabuhi, ganahan ka na madato aron dili na ka maghago sa trabaho, kay tapulan ka na kay maid ug daghan mo takatabang na mosilbi kanimo. Ganahan ka makakaon og daghan lamian na pagkaon, og mahalon na pagkaon, materialism, ganahan ka unsay paliton, unsay mga trending na mga auto, mga unsa pang mga butang, relo, cellphone ug uban pa. So una, pleasures of the flesh. Ang ikaduha na temptasyon, pleasures of the eyes, mga kalipay sa mata. Unsa man ni siya, entertainment, mao gyapon materialism, daghan kog alahas, nindot kog sinina, bag ug cellphone ug uban pa, dako akong balay, nindot akong sakyanan, makatan-aw kog mahalon ug nindot na concert, boxing ug uban pa. Tanawa, pleasures of the eyes. Mao pud ni naiuban ninyo na nahagbong sa mga babay, tungod kay gwapa siya, unsa man na siya, pleasure of the eyes. Ang ikatulo na temptasyon ni Satanas, fame and power, kabantog o gahom, makapabright nimo, makahatag nimo kaalam, unsa may katuyuan nimo na ganahan ka na mahimong maalamon, aron mailado ka og magamhanan ka, aron masikat ka sa kadaghanang tawo, giidulo ka, girespeto ka, gikadlukan ka, ana kay gahom sa pagkontrola sa uban tawo tungod kay dako ka og impluwensya. Wala ba mo kabantay na hangtod karon maulang gyapon na ang gibaligya ni Satanas? Matag adlaw wala taundangi ni Satanas ug bomba ni aning na klase na tentasyon. Lakaw mo sa gawas, unsay makita nyo, advertisement sa establishmento, sa TV,
sa radyo, sa internet, sa entertainment, ha? Unsay uso, unsay sikat sa mga idolo, unsay mga K-pop, Taylor Swift, Beyonce ug uban pa, kasagaran ani nila ga-promote og materialism og lifestyle na supak sa sugo sa Ginoo og pakig-uyon sa kalibutanon na kaibog. Bisang kaugalingon natong ginikanan, unsay kasagaran tambag na nila nato, humanay mong eskwela, pagdoktor dong o pag-nurse day aron madato ka para maka-abroad ka ug matuman ang imong damgo sa imong kinabuhi. Di ba ang focus imong gyapong kinabuhi? Kaning kalipay sa unod, kalipay sa mata, kabantog o gahom, mauni ang permi gibaligya ni Satanas. Nganuman, kay kabalo siya unsa ta kahakog og kadalo ug mao na ang atong nature, mao na kinahanglan niya bahugan. Unsay sugo sa Biblia mahitungod sa kahakog ug kadalo? Atong basahon sa Colossians chapter 3 verse 5. Busa, unsay gisulti diri? Patyan ninyo. Grabe no? Patyon kuno nato ang bisang unsa nga anaa sa inyong kalibutanon na kinaiya, pakikilawas, kahugawan, kauwag, dautang pangibog, o, unsay gisulti diri, kahakog, greed, nga mao ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos, idolatry. Sa ato paday kaning kahakog sama ni sa pagsimba sa Diyos-Diyos. Unsa na Diyos-Diyos? Diyos-Diyos sa materialism, Diyos-Diyos sa entertainment, Diyos-Diyos sa tanang gusto. Mauna na idolatry ka na. Ha? Tungod kay imong gigugma ang mga butang, kanang mga butanga, labaw pa sa Diyos. The pleasures of the eyes, the pleasures of the flesh, og power and fame. Pero brother Mylix, wala man ko gasimba ang mga butanga ba? Wala man ko galhud-luhod anak nila? Paminaw! Bisang unsang butang, Diyos-Diyos man na siya, tawo man na siya, artista man na siya, uyab man na siya, singer ba na inyong giidolo, o bisag unsa pa, bisag kinsa pa, inyong asawa, inyong mga hobby na tennis, basketball, o guban pang dula na kalingawan, sama sa inyong video games, sama sa inyong shopping, ug sa inyong relasyon, bisan unsa nagitagaan nimo og labaw na panahon, labaw na prioridad, labaw na pangunahuna, ang tawag ni ana kay idolatry. Ang sugo ana kay patyon. Dili physical na patyon nimo kung sa tao pa na siya, ha? Patyon. Radikal ang pagsugo ni ana, patya na kinaiya ang but pasabot, kay ngilad og dautan kaayo na. Kaning pulong sa patyon ba, sayon ra kay ni sultion, apan lisod kayo ni nabuhaton tungod kay nagdala ni og dako na sakripisyo. Sa Old Testament, ang tao na nakasala gani og idolatry, pagabayran jud na niya og kamatayon. Atong basahon na sa Deuteronomy chapter 17 verse 12. Lalaki man o babae nga nagbuhat og dautan sa pananaw sa Ginoo nga imong Dios. Unsa ni siya na klase na daotang buhat? Verse 3a. Og niadto og nangalagad sa laing mga Dios og nagsimba kanila. Nangalagad kag laing Dios, nagsimba kag laing Dios. Unsa may tawag ni ana? Idolatry. Karon unsa may buhaton ni ana? Verse 5b. Dada ang lalaki ug babae nga naghimo niining daotang buhat ngadto sa ganaan sa imong syudad. Unsay buhaton? Batuha siya hangtod mamatay. Sa ato pa island siya patya dali. Batuha siya no moagi siya grabe kasakit hangtod mamatay siya. Ming kagrabe pud ani no. Grabe kay dako man kayo ni nasala. Dautan man kay ni siya ang pagkahakog kay sama na sa idolatry. Daghan kayong pamilya ang naguba tungod lamang sa pagkahakog. Dili intaw ni siya gamay na sala. Uy, naguba ang pinansis sa pamilya tungod lamang kay nabaon sa utang, tungod kay nagsigig palit sa iyang gusto. Idolatry ni siya ug ang sakto na buhaton ani aron mausab kay patyon. Wala ko ningon na magpakamatay ka. Kinahanglan ka magbuhat og radikal. Ha? Nabuhat. Basahon na to sa Deuteronomy chapter 7 verse 25.
ang mga larawan sa ilang mga Diyos. Na kay mga larawan, na kay mga images, unsay buhaton ninyo, sunugon ninyo sa kalayo. Kabantay mo? Sunugon sa kalayo. Dili lang kay kuan gubon, kung dili sunugon jud ninyo. Klaro kay ha? Pamati mo, tagaanta mo og example ha sa Old Testament sa storya ni Akan. Na makita nato sa Joshua chapter 7. Ato sang hisgutan ang background ni ini. Gisugo ni Josue or Joshua ang iyang mga tao, iyang mga sundalo aron pagbuntog sa tao sa AI. Apan unsa may nahitabo atong basahon sa Joshua chapter 7 verse 5a. Ang mga tao sa AI nakapatay og duulan sa katluan og unom 36 sa ilang mga tao ug gigukod sila. Ang nahitabo, imbis ang mga Israelita na gisugo ni Joshua ang mubuntog sa ilang kaway, sila noon ang namatyan. Gigukod pa sila. 36 ka sundalo ang namatyan. Unsa may hinungdan ni ini? Unsay nahitabo? Verse 6 atong basahon ng sumpay. Unya, gigisi ni Josue or Joshua ang iyang bisti ug mihapa sa yuta sa mga atubangan sa arka sa Ginoo hangtod sa kahaponon. Siya ug ang mga ansyano, ang mga elders sa Israel ug sila nagbutang og abog sa ilang mga ulo. Ngano man nagigisi man ni Joshua iyang sinina, ngano man gibutangan og abog ang mga ulo sa mga elders, mao ni pagpakita sa tuman nilang kasubo ang ilang membro sa ilang pamilya nga matay. Unsay gisulti ni Joshua sa verse 7, alaot o Ginoong Diyos, nganong imong gipadala kining katauhan sa Jordan, aron lamang itugyan kami ngadto sa kamot sa mga Amorihanon, aron sa paglaglag kanamo nangutana si Joshua sa Ginoo. Ngano man Lord, oy na imo mamangitugyan aron lamang patyon sa among kaaway. Natay mga kalisdanan, pamati mo ha, mga pagsulay sa kinabuhi na moresulta sa paglapas sa sugo sa Ginoo. Kintahay, sulod sa imong pamilya, usa ka membro sa imong pamilya nagpabadlong. Unsa may resulta niana? Ang tibuok pamilya kasagaran mag-anto sa mga sangputanan sa sala sa usa ka membro sa pamilya. Kintahay, ang asawa sa pamilya tungod sa iyang pagkahakog siya mupalit og daghang butang ug tungod niini dabaon sila sa credit card, taas kaayo og interest ang credit card ug tungod niana ni apekto kini sa tibuok pamilya. Ang sala sa usa ka membro sa pamilya ni apekto sa kasakit ug pag-antos sa tibuok pamilya ug mauni ang nahitabo sa sundalo ni Joshua sa tibuok Israel. Sa sala sa usa ka tawo ang tibuok Israel nagsakit nag-antos. Padayon tug basa ang verse 11. Unsay tubag sa Ginoo kang Joshua? Verse 11, ang Israel nakasala ug sila usab nakalapas sa akong tugon nga akong gisugo kanila ug nakuha pagani nila ang pipila nga mga butang ubos sa pagdili ug pangawat ug naglimbong. Naa di ay nangawat ug naglimbong sa dihang gisugo sa Ginoo. Pagbuntog ang Jericho, gisugo sa Ginoo ang Israelite pagbuntog sa Jericho ug paglaglag sa tibuok syudad. Nagsugo ang Ginoo na ang tanan, ang tibuok kabtangan sa Jericho gitunglo na siya o gitugyan sa kalaglagan. Ang Dios nagpasidaan na kang bisan kinsa gani ang mukuha og mga butang gikan sa Jericho, maghimo siya sa kampo sa Israel nga malaglag ug makahinabog kasamok niini, makahatag kunog kasakit ug kasamok. Apan ang kampo ni Akan nakaako jud og pangawat sa gidili sa Ginoo ug tungod niya na iyang gitakod ang tunglo sa tibuok Israelita. Busa na nga pildi sila sa gubat didto sa AI ug napatyan sila 36 ka sundalo. Pamati, ang sala na ay gahom sa pagtakod. Busa na mga sugo ang Ginoo sa Old Testament na hutdon og patay ang tibuok Amorites, Canaanites, Amalekites. Hutdon din na sila og patay nga naman tungod kay ang tunglo sa ilang sala ni takod na sa tibuok nasod ug kini makatakod usab kanila. Mao bitaw na usahay kung natay mga tao amigo na lulun sa idolatry, palayo mo kay makatakod na kinaiya.
Karon, gitapok ni Joshua ang tibok Israelites ug iyang gipangutana, aning dapita si Akan ni angkon na sa iyang sala. Atong basahon sa verse 20. Busa si Akan mitubag kang Josue ug mingon, sapagkat tinuod ako nakasala batok sa Ginoo ang Dios sa Israel. Unsa di ang gibuhat sa verse 21? Sa diha na nakita ko ang mga inagaw, ang usa ka matahom nga kupo. Unsa diha? Nakita sa iyang mata. Nakita ang kaibog sa iyang mata. Pleasures of the eyes. Ang matahom nga kupo, gikan siya sinar. Ug ang duha ka gatos nga siklo nga salapi. The love of money. Ha? Ug usa ka bar nga bulawan, kanindot na tan-awon na bulawan, nga kalim-an sa siklo og gibog aton. Unya, unsa gibuhat niya? Giibog ko sila, ug gikuha ko sila. Covetousness. Bantayin ninyo, nakita ko nun niya na siya'y kaibog sa mata. Pagbantay taning kaibog sa mata. Sama ni Abiba na nitanaw sa bunga sa kahoy, nindot kaayo kaunon, maupon na pagbantay ta sa kaibog sa mata. Nindot man ni na alahas, oy, nindot man ni na bag, oy, nindot man ni na sapatos, oy, mga kaibog sa mata. Karon sa may nahitabo, gitapok ni Joshua si Akan ug ang tibok niyang pamilya, labot na iyang mga hayop. Pangutana, nganong gilabot man niya mga hayop? Tungod kay ang sala sa idolatry mga igsuon, mura na siya cancer na kinahanglan putlon jud dayon ug patyon. Idolatry day na. Bisag unsa nga butang na gitagaan nimo bili labaw pa sa sugo sa Dios, idolatry ka na. Atong basahon sa verse 24. Unya gikuha ni Josue ug sa tibok Israel uban kaniya si Akan nga anak ni Zera, ang plata, ang mga gikawat niya, ang kupo, ang bar nga bulawan, ang iyang mga anak nga lalaki, ang iyang anak nga babayi, ang iyang mga baka, ang iyang mga asno, ang iyang mga karnero, ang iyang tulda, pati gud tent na iyang gipuy-an. Ang tanan nga iyaha. Grabe no? Ngadto kaniya gitapok. Ha, kay nung dumo sa sala ni Adan ug Iba, tungod kay gihatag man tanan. Ha? Pati na ang kalibutan, ang mga mananap, ha? Pati gud ang kalangitan, mga bituon, ha? Apektado sa tumlo tungod lamang sa sala ni Adan ug Iba. Ining ana kagamhanan ang sala mga igsuon. Padayon ug basa sa verse 25b. Ug ang tibok Israel nagbato kanila sa mga bato. Ah, wala sila patya diretso, gibato sila aron mo suffer sila og kasakit. Og ilang gisunog sila sa kalayo, human sila gibato sa mga bato. Grabe no? Ngano kinahanglan sunugon pa jud? Para ang tanan walay mabilin na timailhan na makatakod. Grabe. Grabe di ay ning idolatry sa pagkahakog kay makatakod kini mga igsoon. Karon, unsa ganiti solusyon? Di ba klaro sunugon nimo? Atong basahon sa Matthew chapter 18 verse 9. Ug kung ang imong mata mao'y hinungdan sa imong pagpakasala, imong mata si kagtan-aw mga video na di lain, ha? Dadautan, ha? Na dili makahatag og himaya sa Ginoo. Unsa may buhaton nimo ana? Lugita ka na og ilabay. Dilibot pasabot na lugito nimo ang mata. Spiritual ni na pagkasulti. But pasabot radikal ang imong himuon. Kaning sala, ha, mura ni siya cancer or tumor na walay makaayo hangtod na dili nimo putlon. Kung sa Old Testament sunugon, sa New Testament lugita, kuhaa mo pasabot ana. Mura na siya necrotic tissue sa tiil na kinanglan putlon nimong tiil aron mo undang lamang ang infeksyon. 1 Timothy chapter 6 verse 10 atong basahon. Kay ang gugma sa salapi, tanawa ha, ato ning gisgutan ganina atong usbon balik. Ang gugma sa salapi mao'y gamot sa tanang matang sa kadautan. Ang uban mga tao nga maikagon sa salapi na hisalaag gikan sa pagtuo. Makasaag day nino. Kung ikaw ang imong gugma sa salapi, naapermi, masaag ka sa gugma nimo. Ha? O gisakit ang ilang kaugalingon sa daghang mga
kagulanan, ikaw ra jud naghatag og sakit sa imong galingon kung nagpabilin ka sa gugma sa kwarta. Ang imong utok na nga nagatutok unsay bag-o, unsay nindot. Mangita siyag paagi na makakwarta lamang, busa ang uban mag-overtime sa trabaho para lang na mapalit siyang gusto. Na jud ko'y amiga ana na sigig overtime para makapalit siya og bag kay nindot tan-awon ang iyang closet na puno sa lain-lain bag. Naidaghan doktor sa akong trabaho nakadako lamang og sweldo apan grabe pud makatrabaho nganuman para lang matustusan ang ilang mga gusto kay dako silag balay, nindot silag mga auto. Ang pagkahakog mao kana ang tinugdan sa daghang mga sala, kaibog, kasina, kadalo, kawalay kontento, kamaterialistic, mura na siyang addiksyon. Ang usa ka adik sa druga, wala na gala na siya kwarta, mangawat na siya para lang matustusan ang iyang addiksyon. Ang uban na babae na adik, ibaligya iyang lawas para lang makakwarta o ipalit sa iyang droga, sa iyang addiksyon. Maupod ang pagkahakog mga igsoon. Addiction na siya sa unod. Wala na gani siya kwarta. Maningkamot na siyang overtime sa trabaho. Kung walay trabaho, mangutang sa credit card. Basta maangkon lamang yang gusto. Kini mahimong away sa managtiayon ug resulta sa daghan kasakit. Proverbs chapter 15 verse 27 atong basahon. Ang mga hakog nagdalag kadaot sa ilang mga panimalay. Grabe, no? Klaro kay istorya sa Biblia, no? Daghan kay kung mga sugilon ninyo mga igsuon. Katong nibisita ko sa Las Vegas, na itaw na nag-istorya na ako na nahurot ko no ang iyang kabtangan, naguba iyang pamilya, tungod lamang siyang sugal. Nganuman, tungod sa iyang kahakog na makakwarta, pinaagi sa sugal. Nabitaw mga documentary, mga igsuon, mga basketballista sa NBA, daghan man dyan na sila kwarta, mga milyonaryo man dyan na sila, sa ilang pag-retire, mga igsuon sa basketball, daghan nila ni file og bankruptcy. Nganuman, wala man guna sa kadaghanon sa kwarta, kung dili sa kahakog. Daghan kay gipamalit na ilang mga gusto. Mao po nang salida sa TV, kung nakabantay mo ani na salida sa TV, The Curse of Lottery, mga istorya sa mga jackpot winner sa lottery. Abi ninyo nindot na nakinabuhi na nakadaog sila milyon na kwarta sa sweepstake og lottery. Si David Lee Edwards nakadaog atong 280 million. Ang iyang nadagan. Paghuman pipilamang katuig nilabay, nagpuyo na siya sa storage unit, nagipalubutan og mga tai sa tao. Ang uban nalulong sa droga, ang uban gipatay, ang uban naguba ang pamilya. Si Billy Bob Harrell Jr. nakadaog og 31 million niaging June 1997 ug pipila ni ana usa siya nagpakamatay, nagsugilon siya siyang financial advisor. Ang pagkadaog sa luto mo'y labing dautan nga butang na nahitabo kanako. Grabe, no? Si Jack Whittaker nakadaog og 314.9 million sa Powerball jackpot ni adtong 2002. Si Whittaker ug iyang asawa ni sugilon na mas maayo pa kuno na ilang gigisi to ilang ticket kaysa mudaog sa daghang kwarta sa labihan ng mga pag-antos na ilang na agian. Kinsa ninyo ang ganahan madato diri? Isang kamot. Unsay sulti sa Biblia ni ana? 1 Timothy chapter 6 verse 9. Kadtong gustong madato. Grabe na. Para ni ninyo, katong gustong madato, mahulog sa tentasyon og litag og sa daghang binuang og kadaot nga mga tinguha nga nagbanlod sa mga tao ngadto sa kadaot og kalaglagang. Di ba klaro kay tanan? Gibutang nimo ang imong kaugalingon sa grabe na temptasyon, sa daghang binuang ug daghang tinguha na ngadto sa kadaot ug kalaglagan. Ang rason, ngano daghan pobre na Kristohanon, aron ka na panalipod ninyo sa mga butang na grabe na temptasyon, pasalamat mo dili mo dato. Na makahimo ninyo og dala og kadaot og kadaghanan sa inyong kinabuhi. Balikon na ako sa tinud-anay ni nakasing-kasing pasalamat mo dili mo dato. Gibutang kamo sa Ginoo na aron pagprotektar ninyo, aron dili mo masalaag. Busa pasalamatan nato ang Dios.
Kinsa diri ang dato, isang kamot. Walay mo usa sa kamot. Pamati ako ha, kay nako'y tambag alang sa mga dato. James chapter 5 verse 1. Nagpuyo ka sa yuta, sa kaharuhay ug pagpatuyang sa kagalingon. Hindumin ninyo ha, pagpatuyang sa kagalingon. Gipatambok ninyo ang inyong kagalingon sa adlaw sa pag-ihaw. Grabe no? Mura ka nagbaboy ba? Nagiandam para sa piyesta. Ha? Kung ikaw dato, ug sige kag patuyang sa imong kagalingon, patuyang sa imong pagkahakog, mura kag baboy nagiandam sa pag-ihaw. Sakit kay mga igsoon pero tinuod na. Kini nagpahinumdum sa mga dato, ha? Pagsubo kamo og paghilak nganuman tungod sa umaabot na kalautan. Moingon mo, sala day na ang mga dato, sala day nang madato, dili na siya sala. Ang gugma sa bahandi, ang gugma sa kwarta, nagpahinumdum ka na ang kasagaran dato, mahagbong jud sa tentasyon na mao ang gugma sa kwarta. Busa! Kung ikaw dato og nagsigi kag patuyang, unsay gisulti? Lugita. Unsay gisulti? Sunuga. Unsay gisulti? Ihatag. Mao ni but pasabot niya na. Padayon tug basa ang bakta sa verse 5 sa Ezekiel 28. Pinaagi sa imong dakong kahanas sa pagkamatigayon, nadungangan ang imong bahandi ug tungod sa imong bahandi ang imong kasing-kasing unsa nagmapahitason. Wala na sa kwarta ang sala, kung dili giunsa nimo gamit ang kwarta sa pagkahakog ba o sa paghatag himaya sa Ginoo. Mauna ang pangutana, balikon nako, wala ang sala sa kwarta, kung dili ang gugma sa kwarta. Dako kayong temptasyon kung naa kay daghan kwarta, kay dali kayo ka makapatuyang og pamalit pagtagbaw sa imong gusto para sa imong kaugalingon. Ha? Kaysa paghatag aron mahimaya ang inyong amahan didto sa langit. Mingon ka nako karon, daan paligi ko, ha? Sayop ang paggamit sa kwarta. Kung modato ko, unahon jud nako ang Ginoo. Pamati mo. Daghan kayo nadunggan ako mga tao na nisulti ni ana, nihatag nuno nila ang ilang kadaghanan ng ilang kwarta kung madaog lang sila sa lottery ug uban pa madato lang sila. Apan sa dihang sila nadato dali, rakaayo sila nalimot sa ilang saad, nausab ang ilang batasan. Nganong nausab ang ilang batasan? Tungod sa ilang bahandi, ang ilang kasing-kasing nagpamahitason. Naada ni gahom ang bahandi na makausab sa kasing-kasing sa tao. Busa ang tao na dato, kinahanglan mo ampo og maayo na tarungon ng iyang kasing-kasing sa Ginoo. Kanibitong sala sa pagkahakog mga igsoon ha, grabe ni na sala, idolatry ni siya. O kinahanglan, radikal jud ang solusyon. Ani, unsay pasabot na ko sa radical? Great or extreme action in order to make a significant change. Dako o grabe na aksyon aron makahimo og dakong kausaban. Tagaan ta mo example niini sa libro sa Lucas kapitulo 18, nay usa ka tawo batan-on na dato na niduol kang Kristo Jesus. Ha? Kani siya usa ka relyoso na pagkatao ug nangutana siya kang Hesus. Atong basahon sa Luke chapter 18 verse 18. Maayong magtutudlo, iyang gitawag si Kristo. Unsa ang kinahanglan nakong buhaton? Pamati ha, unsa kuno kinahanglan niyang buhaton? Nagtuo siya na madalara, pinaagi siyang buhat sa iyang pagkarelyoso. Ha? Aron mapanunod ang kinabuhing dayon, aron kung makasulod sa gingarian sa langit. Tungod kay ang pangutanan niya kang Hesus, unsa may buhaton, nagtuo siya na maluwas siya pinaagi sa maayong buhat, di ba? Dako ang posibilidad na kaning batan-on relyoso pod. Nganong kabalo ko, unsay tubag ni Kristo sa verse 20, ikaw nahibalo sa mga sugo. Kabalo kong relyoso ka. Dili ka manapaw, dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka maghatag og bakak nga pagsaksi. Tahura imong amahan og inahan. Sa ato pa suhito man ka sa mga kasuguan sa Ginoo. Buhatan na siya. Imo nang gisunod ang tanan. Unsay tubag sa batanong dato? Verse 21, kining tanan akong gitipigan.
Kini kung tanan akong gitsunod, sukad pa sa akong pagkabata. Grabe. Unsay nakita niyo diri? Taas kayog tanaw siyang kagalingon, hilabihan kahambugiro, asa man ni nagikan ang iyang hambog tungod sa iyang pagkarelyoso. Pero ang husto na tubag nagipaabot ni Jesus sa batan-on na dato kay wala ko katuman sa napulo na sugo, apan kay tungod kay taas man kay iyang pagtanaw siyang kagalingon. Wala siya kakita siyang sala, wala siya kakita na gisupak niya ang pinakauna na sugo. Higugma ang Diyos labaw sa tanan, apan siya nagbaton og sala na mao ang idolatry. Ang sala sa batanon, idolatry. Iyang higugma labaw sa tanan, ang iyang kwarta, ang iyang bahandi. Gitanaw ni Jesus ang iyang kasing-kasing ug nakita niya ang sakit na kanser, mao ang idolatry, ang gugma sa bahandi, mao ang solusyon na iyang gihatag sa batanon na dato. Makita nato sa verse 22b, mao ni ang radikal na solusyon. Ibaligya ang tanan nimong kabtangan ug gihatag sa mga kabus ug makabaton kag bahandi sa langit. Unya umari ka, sumunod ka nako. Mao ni ang radical solution. Kung imong mata nahimong nakasala, di mo kuhaay mong mata. Kung imong bahandi nakahimo nimong sala, nakahimo nimong idolatry, ihatag tanan nimong bahandi. Di ba klaro? Patya, putla, lugita, ihatag ang tanan. Kinahanglan walay ibilin sa imong kanser, mao ang gugma sa bahandi. Diay ang tanan mong kabtangan, mao ang kanser nga sala. Unya, gibuhat ba sa dato? Nisunod ba siya sa sugo ni Kristo? Verse 23, sa pagkadungog niya niini, unsay nahitabo? Nasubo siya pag-ayo. Nganong nasubo man siya? Tungod kay siya, dato kaayo. Unsay rason siyang pagkasubo? Tungod kay dato siya. Ha? Mao bitaw mga igsuon katong mga dato dali kay sa tentasyon na pagkahakog. Ha? Dali kay tentasyon na pagkahakog. Mao ni gisulti sa verse 24. Si Jesus mitanaw kaniyag mingon, pagkalisod alang sa mga dato. Ha? Mga dato ha? Ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Ha? Mismo sa mga baba ni Kristo nagsulti, nalisod kaayo ang pagsulod sa dato sa langit. Kung na'y mga dato diri, paminaw mong maayo ha, wala magsulti si Jesus na walay dato na makasulod sa gingharian sa langit. Ningon lang siya lisod. Pero ang pangutana, unsa ka klase na lisod? Verse 25. Sapagkat tinuod masayon pa alang sa usa ka kamilyo ang paglusot sa buho sa dagom kaysa usa ka dato nga makasulod sa gingharian sa langit. Unsa ka lisod? Imposible na kalisod. Mayon kanako, grabe po si Brother Milex, oy. Ha? Bugal-bugal man na iyang gibuhat sa ako, usa mo musulti ana, paminaw sa mo ha. Nasa ko'y musulti ninyo. Mingon mo katong mga pobre, mingon mo, wala ko'y labot ana kay dili ko dato. Kanina storya, dili ni kabahin sa dato. Nasayop mo. Kaning storya sa dato, kabahin ni sa pagkahakog. Ang sala sa dato, dili ang pagkadato, kung dili ang kasing-kasing sa pagkahakog na puno sa idolatry. Pagigugma sa bahandi, pagigugma sa salapi. Na yung mga pobre na hakog kayo ug wala ni sa kadaghanon sa kwarta no, kung dili sa kinaiya kanatong tanan. Dili lang kayo makita sa pobre na tao tungkol kay wala siya kapalit, wala siya katustos sa iyang pagkahakog. Pero kaning kinai sa mga dato, dako kayong tentasyon tungod kay naa niya ang kapasidad na makababuhat sa iyang pagkahakog. Padayunon tud basa sa verse 26 ha. Ang nakadungog niini ng utana, nang kinsa man day makakaluwas. Ang dato, wala na dato maluwas niini. Wala na bisan kinsa kani karon ng utana ha. Ganina ang dato ng utana kung unsaon pagluwas. Kanina pangutana para na ni sa tanan, para sa mga dato, para sa mga pobre tanan. Ha? Unsay tubag ni Kristo diri sa verse 27. Ang dili mahimo sa tao, mahimo sa Dios. Ang dili mahimo sa tao, mahimo sa Dios. Buot pasabot ni Kristo, dili lamang dato imposible makasulod sa gingharian sa langit. Pati pud ang pobre, bisag unsang pinansyal, wala
sa paningkamot, wala sa maayong buhat. Asa man day pinaagi lamang ni Kristo. Pinaagi lamang ni Kristo. Kung ang imong kinabuhi, gitugyan nimo diha sa paghilak, paghinulsol sa imong sala, ang iyang grasya moabot kanimo ug naa lamang sa Ginoo ang kaluwasan. Sa dihang gisultian ni Kristo Jesus ang batan-on na dato na ibaligya, usa ni siya ka radikal na solusyon. Apan walay laing solusyon mahitungod sa sala sa pagkahakog. Kay usa kini ka labihan kang ngilad ug usa kini ka idolatry na makatakod. Mauni sa Old Testament hangtod karon wala jud mausab ang pagtratar ni aning kinaiya na sala. Giawhag ni Kristo ang batan-on apan wala siya kahimo tungod kay gipakita sa katapusan ang gugma niya sa iyang bahandi. Kanina awhag dili lamang eksklusibo sa mga dato, kini gigamit gihapon ni Jesus pagtawag niya kang Matthew. Si Matthew chapter 9 verse 9 atong basahon, samtang si Jesus mitadayon gikan didto, nakita niya ang usa ka tawo nga ginganlag Matthew nga naglingkod sa kobrador sa buhis. Unsay gisulti niya kang Matthew, sumunod ka kanako. Siya mingon kaniya, og si Matthew, unsay gibuhat ni Matthew, mitindog og misunod kaniya. Kung atong basahon, murag sayon nalihok ang ipakita ni Mateo. Apan kung buot hunat-hunaon, pertini kalisod nga naman, hinumdumi na si Mateo usa ka kubrador sa buwis. Ug tungod ni ana, gitanaw siya sa mga Hudiyo na traidor. Ang usa ka kubrador sa buwis, gikalagutan ni siya sa daghang mga tao sa Israel o gidili siya sa pagsimba sulod sa sinaguga tungod kay para sa mga Parisiyo ang sala sa kubrador o buwis sama sa kriminal na dili mapasaylo. Busa ang pagbiya ni Mateo ug sunod ni Kristo dili sayon tungod kay imong giabandonar ang imong trabaho ug dili ka na kabalik og trabaho sa pagkakobrador og buwis ug dili sad ka kabalik og trabaho og mangingisda og uban pagtrabaho kay walay mo dawat nimo kay gitratar ka na traidor sa tibuok Israel. Kaning trabaho sa kobrador sa buwis, usa ka propesyon na nagsagad na naglangkid sa kahakog ug pahimulos. Nga naman, naa diha ang kwarta. Dali kay pwede ka makapanikas sa katawhan pinaagi sa pagpaningil og buhis ug walay makaangal. Grabe ang tentasyon sa pagkahakog kaning mga magkobra og buwis. Ug tungod kay gikalagutan man sila, di mangobra po sila dako. Kintahay ang required sa Roman Empire, kintahay lang 20% na tax. Pwede dagangan nila og tigkubrag buwis og 10%. So 20 plus 10 mahimo nag 30%. Busa dako kaayo ang ilang panikas, grabe kay kalagot sa katawhan niani nila. Apan sa pagtindog ni Mateo, pamati ako ninyo og biya, gipakita niya na andam siyang mubiya sa iyang pagkahakog. Radikal nalihok ang gipangayo ni Kristo ni Mateo, busa radikal pud na nitubag sa tawag si Mateo. Grabe no? Radikal mga igsoon. Nagtuod jud ko na walay makahimo niini gawas sa grasya sa Dios o kaluoy sa Dios. Mao na imposible ang pagsunod. Balikon nako ha. Imposible pagsunod kung wala ka grasyahi. Busa unsa may mahimo nato, wala sa ato ang atong mahimo ang paghilak diya sa Ginoo na mausab ang atong kasig-kasig. Pinaagi siyang gahom kita makahimo og pagsunod. Gawas kang Mateo, nagapoy gitawag si Jesus, tigkubra gyapon og buwis. Apan dili lamang siya ordinaryo na tigkubra og buwis, pangulo siya sa tigkubra sa buwis, chief of tax collector. Ug perti kadato ning tawhana, ang iyang ngalan si Zacchaeus. Nidagan tawo ni si Zacchaeus ug nikatkat sa sycamore tree. Sa kahoy nikatkat ni siya kay naghandom siya na makakita kang Hesus. Sa dihang ni labay si Hesus. Gitawag siya ni Hesus. Unsay gisulti sa Luke chapter 19 verse B. Zacchaeus or
Sakeo. Ha? Pagdaliog ka naog. Kay karong adlaw kinahanglan nga magpabilin ako sa imong balay. Gitawag siya ni Kristo. Mubisita ko sa imong balay, kanaog diha. Unsay tubag ni Sakeos kang Hesus. Sa dihang ni bisita na si Hesus kang Sakeos sa panimalay. Ambak ta sa verse 8, gitubag siya ni Sakeos. Tanawa Ginoo, ang katunga sa akong katigayunan, ihatag ko sa kabus. Ha? Grabe no? Ang katunga ko na sa iyang katigayunan, ihatag niya sa mga kabus. Ay, Brother Mylix, dili man na siya radikal, dili man na pariha atong batanong dato, nagihatag niya ang tanan. Karon katunga raman ang iyang gihatag. Usa, hunong sa mo, padayunon ng tugbasa. Ug, kung nakasakmit man ako, nakabinuang ko, nakailad ko, bisan unsa kang bisan kinsa, iulit ko sa 4 kapilo, 4 times ang gidaghanon. So, dili ni sa sayon mga igsoon. Kay posible na mapurdoy si mahurot ang kwarta ni Sakeos diri, pinaagi lamang sa pasiuli sa tanan niyang nailad 4 times. Sa ato pa, kung nakautang, nakailad siya 10,000, ulian niya 40,000. Busa dako jining posibilidad na nahurot ang tanan niyang kabtangan, apan andam siya na ihatag ang tanan alang sa pagbiya sa iyang pagkahakog. Radical solution. Apan gipa inunduman tamo na dili kakahimo ani gawas sa grasya o kusog nagihatag sa Ginoo diri kanato. Busa ang atong mabuhat, balikon nako, hilaki ang imong sala. Hilaki ang imong sala aron mausab ka ug makuha ang imong kinaiya na pagkakog. Mga igsoon, dili na sa nato ni mahuman atong pagtulunan karon. Hinaot jud ko na magpabilin mo na magsunod ni ani atong topic na labing importante mahitungod sa paghatag. Magaampo kita, labing gamhan ng Dios sa langit. Nagaampo ako, Amahan, na imong pagasusihon ang matag kasing-kasing karon. Nasayod ko, Amahan, na kaming tanan na naa aning kinaiya na pagkahakog, Amahan. Ug dili na mo ni makaya, dili mi kabuhat og radikal, Amahan, na buhat kung walay tabang kanimo, kung wala imong grasya na magahatag na mong kusog aron sa pagbiya sa among gugma sa pagkahakog, Amahan. Tabangi mi, O Diyos, kay naalamang nimo ang kaluwasan, dili sa among kagalingong paningkamot, dili sa among maayong buhat, kung dili sa imong grasyag kaluoy sa among kinabuhi. Busa ako, Amahan, nangamuyo kanimo na imutang tandungon ang matag kasing-kasing na kadungog karon, alang sa himaya sa imong ngalan, sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. May ngadlaw, mga igsuon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus.